President, may buntag. Kaduhan na na. Part 2 ni siya mga Isona. Ang atong team last Sunday is Captivate the Heart of the Family to Christ. Usbon ako. Atong tema last Sunday is Captivate the Heart of the Family to Christ. Now, this one is part 2. Gusto mo makadungog preaching na ko last Sunday na ras YouTube mga Ison. Search lang ninyo ako nga tuwa dito ang preaching na to last Sunday. Now, nailibro ni Marge Kennedy, ang title siyang libro is Maune. In Truth, a Family is What You Make It. Uspon ako. Ang author ani nga libro is si Marge Kennedy. Ang iyang ngan sa libro is In Truth, a Family is What You Make It. Ay, kamatuuran na yung disulti mga Ison. Now, again, balikon ako. Kuha mo itong microphone eh. Ang Dios ay ginong kalimuta, God created man in His own image and likeness. Ay ginong kalimuta na ha? Unsay gisultis ginos, Genesis 1:26. And God said, let us make man in our own image after our likeness. Pero ang religion, nabali. Kung inyong kung pangutanon, nga nung daghan kay division sa religion ron, mauni siya yung nahitabo. Instead of God creating man in His own image and likeness, nabali na. It is man now creating God in His own image and likeness. Kuha ko ni Wayson, sabta ninyo, simpler yung kayo. Instead of God creating man in His own image and likeness, ang nahitabo ron is ang tao na mo'y naghimog Dios sama siyang dagway. So He is creating God in His own image and likeness. So, kung dili ka mo simba sa iyang image and likeness nga iyang gi-create, akulto ka. Nakuha ko ninyo? So we are worshiping God that we create in our own image and likeness. Karon sa pamilya, maupod ni nahitabo. Bisan sa mga kasimbahanan o sa pamilya. Now, ang libro ni Marge Kennedy, iniingon siya, In Truth, a Family is What You Make It. In other words, we are creating our own family, mga ginikanan, o sa mga umaabot ka ginikanan, ayaw gid mo kalimutan eh. We are creating a family in our own image and likeness. Mao nay bantayanan ron, kay we are creating a family in our own image and likeness. Unya watay kalibutan, unconscious ta that we are doing, what we are doing is we are reproducing ourselves. Mao nay bantayanan. Ha? Nakuha ko niyo mga igsoon. Ang nahitabo man gud. Kung imog yung silipon ang panimalay, dili sa pagkundem ha, dili sa pagkundem o niya, dili po tanan, na po exception. Most parents are double standard. Kasagaran sa ginikanan, double standard yun sila when they try to teach your children. Sa unsang pamaagi, nahimo silang double standard. Kinimanggong pagka-double standard, resulta ni siya sa kakuwang nimo sa kahibalo sa Word of God. Usbon ako. Kalang imuhang nahitabo sa imong panimalay nga nahimo kang double standard, unconscious ka na. Wa sa kay kalibutan nga what you are doing is double standard. Sa unsang pamaagi nga nahimo kang double standard, kanang double standard murag light lang na sa gamay nga pagastoryano, pero ang sakit-sakit yun na is nahimo kang hipokrito ba? Muna sakit-sakit yung kastanan. Pero wala ta kabantay ni anak. Sa unsang pamaagi, dara, pakitunta mo. Nagtudlo ka gugmas mga bata. Nagtudlo ka gugmas mga bata, gugmas sa Dios. Pero imong gikulata og maayo. Wa ko magdumot sa kong papa ha. Wa sa ko magdumot sa kong inahan. Gusto lang akong i-correct ang mga pamaagi sa older generations na wa gyud ma-upgrade ang ilang pamaagi sa pagdaas bata. Gikulata ni mong bata.
Pagkulatan ni mus bata imus ang ginan, ang Dios gugma. Gibokbok ni mug maayo kay ang Dios gugma. Silutan ka sa Dios, ilabay ka sa impirno. Unsa may mo register sa bata? Ang imong gisulti o ang imong gibuhat? Ang imong gibuhat. So, moabot po ang panahon na sila na po'y magdaag bata, bukbuk po na po nilag maayo. Ano man? Ang Dios gugma. Sila na po'y mga anak, kulataho na po nilag mailang anak, naingno na po nila nga ang Dios gugma. Kinahanglan ni maputol ni nga pamaagi mga igsoon. Ano man? Wa na to masabti ang gisultis Bible. And the word was made flesh. Si pasabutan na the word was made flesh. Take note ha, unsay nature sa Ginoo, God is love. So kung moingon tag the word was made flesh, we become the embodiment of God's love, we become the expression of God's love, God's mercy, God's grace. Nahimo kay expressions gugma, pero it does not mean nga dili nimo disiplinahon. Dili, both pasabot nga dili nimo disiplinahon. Kaya ang point man ko dire is, ang point na ko dire is, ang Dios naghimog tao sama si andagway. Pero ang sipiat sa religion is, naghimo tag Dios sama sa atong dagway. Pero ang gibuhat sa tao, we are creating a family in our own image and likeness. Naghimo tag pamilya in our own image and likeness. Bisag iunsa ni mong disiplina sa imong anak, maabot ang panahon, muliwat gina sila ni mo. Ah, di ba? Nakuha ko ninyo? Bisag unsa mo na ni mo sila disiplina, ang outcome ana, mahimog yung kang successful. Nakuha ko ninyo? Disiplina ho ni mong bata. Disiplina, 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 disiplina. Most parents successful. Successful, tanang ginikanan. Successful. Ano mo ingon kung successful? Kaysa imong pagdisiplina nila, ay yung kakalimot ani ha? Sa imong pagdisiplina nila, niabot ang panahon, niliwat sila si Moha. Niliwat sila si Moha. Mabitaw na, mami, bitaw ako sa inon, ay nalang kaglikramo, alang niya, Sandra. Kaya kana si Sandra, photocopy kay na nimo. Diwat kay na nimo. Ay kagkabala kami, pahuway lang ka dito sa Cebu kay naay mo puli nimo ang kusog kay mo yaw-yaw. Mao na si Sandra. Sumuliwat pang gina. Mao na atong bantayan ngano man. Tana take note ha, unsa atong lesson last Sunday? Ay mo kalimot ha, ako lang nilakdipan ulo i-mention ni ako later. Ay mo kalimot sa definition sa parent ha, sa Wikipedia. Unsa definition sa parent sa Wikipedia? Ang definition sa parent sa Wikipedia is caregiver and caretaker. Hala, pagtanaw na ko sa definition sa parent sa Wikipedia, na siya ko. Nga naman, dili na ikaw ginikanan, ano? Unsa definition sa parent sa Wikipedia? Caregiver, caretaker. Ano nahimo na malantawang ka ng caregiver or caretaker anang bataa? Why? Because the truth is, ang ginikanan anang bataa, it's God. Ang ginikanan anang bataa, take note, ang ginikanan anang bata, ang Dios. Ayaw saan mong kalimot sa akong gihatag sa last Sunday na itong lesson, na gishare sa inyo ha, is part 2 man yung message ron, last Sunday, isulti ko ninyo, a king is not made on the day of coronation. Ay, hindi mo kalimutan na ha? A king is not made on the day of coronation. Kasi pasabutan na. Ang hari wala gibuhat sa adlaw siya gikoronahan. Kanus aman siya gisugdan o himong hari. Gikan pagkatao niya. Giintrigo na siya siya sa caretaker with the intention of raising that kid, that baby, to become a king.
ang intensyon sa ginikanan nga hari o reyna paghatag pa lang sa ilang anak ngadto sa yaya is to raise up a king. So tanan yang liho, tanan yang disposition, tanan yang decision, tanan yang linihukan sa lamisa, ang iyang thinking processes, ang iyang thinking algorithm sa iyang utok niya, hari. Action niya, hari. The way siya mo speak, hari. Giedukar siya sa pamaagi, sa edukasyon, sa usa ka hari. So pagtugyan ana sa ginikanan nga hari o reyna ngadto sa yaya, na sila'y intensyon kung unsay gusto nila na mataa. Mausad na ang intensyon sa Dios paghatag niya o mga bata sa atoa. To raise up godly children. To teach the lifestyle and the culture of heaven sa bata. Naunsa naman ang kultura, culture, lifestyle nga, nasunod sa mga bata ron. Okay ra na siya, kaya ang ginikanan, huwag magpakalibutan. Huwag ma-upgrade. So, karon, tara. Nahinumdom ko, naiusa ka sa lida, nga ilang gikuhaan og story ba ang life ni Marcus Aurelius ba? Nya, nani anak si Marcus Aurelius nga tinganlag si Commodus, o nya, kinis Commodus, sa tinud-anay lang, wala gini siya gi-appoint sa iyang amahan nga mahimong successor niya, nga mahimong emperor. Wanya gi-appoint ba nga mahimong niya ang emperor ba? So, ang gi-appoint sa iyang amahan, ang katong iyang sinaligan nga general. Siniligan niya nga general. Pwerte man ang sukuas yung anak. Kaya nga nung katong siniligan general, mo gi-appoint sa iyang amahan nga mahimong successor niya as emperor of Rome. Di, naghinilakay ang amahan ng anak. Nihilak ang amahan, hilak po ng anak. Nangay pasaylo ang amahan, mingon ang amahan. My failure as a, your failure as a child is my failure as a father. Ang imong kapakyasan isip anak nako, kapakyasan na nako isip imong amahan. Ikaw ko niyo mga isoon. Usahay mangunta, aruganting kita ba nga, di kita mo upgrade sa itong mga pamaagi bitaw, pero inani lang atong illustration. Ingon ani lang para masabtan atong mayo. Kung ana nga eskwelahan, di pa eskwela ni imong anak. Sa pagpa-eskwela ni mo ana eskwelahan na, gidungog gyud nga eskwelahan nga wa gyoy nakapasar sa board exam. Example, gusto ka nga imong anak maabogado, gusto ka ma-accountant, gusto ka ma-engineer, di pa eskwela ni mo o usa ka eskwelahan nga matod pa sa mga maestro, maestra diha, bright kaayo ang ilang maestro, bright kaayo ang ilang mga maestra, pero wa gyud sila estudyante nga nakapasar sa bar exam. Wa gyud sila estudyante nga nakapasar sa mechanical engineering, civil engineering. Labaw sa tanan, wa gyud sila mga estudyante nga nakapasar sa teacher's board exam. Pangutana, kinsa may nasipyan? Kung ali ka mangutanas, maestra, bugo ang estudyante. O, di ba? Siyempre, mo dipinsa yun ang maestra. Mga bugo ni estudyante ha. Siya ro naman sad. Tulo ka to x-rate. Lima ka to x-rate. Tag 1% ay makapasar ninyo. Hello? Asa man ang failure? Asa? Sa estudyante, sa maestra. Sa ginikanan, maupod. No excuse. Kung sa imong mga anak, pag-abot nila sa kinabuhi, puro sagbong. Kinsa man si Pietro? Si Pietro, mga bata. Ah, kinibata. Ah, sa pulan mo guni kay tanan. Ang nahitabo mangod sa mga ginikanan ron, ang nahitabo mong gusmagiram sa mga anak na naadiri nga wala ang inyong ginikanan, it's about time to parent you. It's about time to do the, unsa man, parenting the parents. Kamunay, mong ginikanan sa inyong mga ginikanan. Kaya man yung ginikanan nila. Kamunay mong tudlo nila. Pero sa mga ginikanan nga naadiri, hala, tudlo inyong anak sakto.
Mo bitaw na mo ingon di ko mami usay. Mi, pasensya gyud, pasensya, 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 pasensya. Ngano man? Kung ikaw ginikanan ka, ibutan tag maestra ka. Wa kay pasensya. Ay hagpong mo na nimo tanan oy. Hagpong. So unsa mahita mo ini mo take nag board exam? Mo take nag board exam. Kung mga hagpong na sila sa ilang teachers board exam, mauaw ka kung ikaw nag-review. Ano man, mo reflect na sa imo ha. Ikuha ko ninyo. Family, again, family is what you make it. Ay ginong kalimot anak. Family is what you make it. So dili na failure tanan sa mga bata, dili failure tanan sa mga bata. Naapoy failure ang ginikanan. So angay sa tang magmata. So muna akong giingon no nga kita as parents, concern kay ta nga mausab ang mga bata. Di ba na sayop? Sakto man na siya. Concern kita nga mausab ang mga bata. Pero ang question diri is, are we upgrading our approach? Gi-upgrade ba nimo imong approach? Ngano mo ingon ko, you have to upgrade your approach. In terms of technology, nabiyaan na gani kasi mong anak. Hey, you are trying to communicate with them, yeah. Digi ka kabao sa ilang kalibutan, ay, yung kapalkan, sipon, kinala, mag-cut on ka para ma-upgrade nimo sila. Hello? Nasinabot pa tadiha. Kana lang nga is illustration, pamalandong nila nagmayo, kung kanang iskwilahan na, daghag-hagbong, iskwilahon ba nimo yung bata, diha? Ay, ako di yun ako pa-iskwilahon akong anak, diha? Ay, ano man? Agtugin ako pa-iskwilahon sa iskwilahan nga nindot o culture. Kung ito na mingon ko nga, kung naalang yun mo'y kwarta, kung naalang yun, pa-iskwilahan ang Ateneo de Cebu, yung mga anak. Ayaw San Carlos, gawa na klarong culture niya. O, nindot na intellectually San Carlos, wapo na sa culture sa elementary high school. Pero problema lang sa Ateneo de Cebu, walay college. Ang San Carlos, okay ra siya, intellectually. Pero gusto yun mo may cultures bata, Ateneo de Cebu. Problema lang, perte, mahala. Mahal yun. Gusto ka o affordable, kaya si mong bulsa, public school. Pero kung sa'yo mong kinikinahanglan niya, close monitoring. Monitora dyan kung kinsa barkada sa mong anak. Kahit kung makabarkada, nagbuangon, mabuang yun na. Kung ano yung may doon? Okay. Kapalik kong abis yung Bible, 1 Samuel chapter 2, verse 12. Mahatag kong lang example nire. 1 Samuel chapter 2, verse 1 Samuel chapter 2 verse 12. Now the sons of Eli were sons of Belial, and they knew not the Lord. Kung imong basahon ng 1 Samuel chapter 2, check ni mog mais Bible, kinsa ni mga anak ni Samuel? Ang mga anak ni Samuel is si Hophni ug Pinehas. Unsay gisulti sa verse 12 mo ni? Now the sons of Eli were sons of Belial. They knew not the Lord. Hophni and Pinehas are priests. Sons of Eli, the priest. But they do not know the Lord. To the parents, how many of us force our children to go to church, Bible study, just so to make us appear Christian. Busy with ministry, business, activities, but not truly modeling out true Christianity. We are teaching them religion, rituals, and doctrines without true relationship with God. Ang nahitabo ni Eli, si Eli, godly siya. Okay, take note ha. Si Eli, godly siya. Nasa'y relasyon sa Ginoo. Pero naisipyat si Eli. Nasa'y sipyat. Pari si Eli, ang iyang mga anak, pari. Ang problema lang, ang nasunod sa iyang anak is ang career as a pari. Ang profession ni Eli as a pari mo'y nasunod sa iyang anak. Ha?
Ang nasunod ni Eli is ang iyang profession o ang iyang career isip usa ka pare. Pero ang iyang love nga relationship sa Dios wala masunod sa iyang mga anak. Nota? Nganong wala man masunod sa iyang anak? Naisipyat si Eli. Mamo kun sa isipyat ni Eli, wala niya ma-model og insakto og wala niya ma-project ang iyang relationship ngadto sa iyang mga anak. Ang iyang na-model lang og ang iyang na-project ngadto sa iyang mga anak, kun dili ang iyang career isip usa ka pare. So unsay nahitabo? Ang iyang mga anak puro kura. Daghan kay mga pastors dili pud tanan, no? Dili pud tanan. Daghan kay mga pastors na successful sa ilang mga anak na nakasunod yun sa ilang relationships, Ginoo. Pero daghan pud ang mga pastor nga ang ilang mga anak wala gyud makasunod sa career o relationship sa ilang mga ginikanan. Ngano man, naisipyat along the way. Wala nila ma-model o insakto ang gusto nilang mahitabo sa ilang anak. Usually, manggod, ang nahitabo, manggod, mga igsoon, mauni. Pag ginikanan ni mo, negosyante, almost 80% ang anak-anak, negosyante po. Pag ang mama, papa, maestra, almost 70 to 90% to 100% ang mga anak po, maestra. Pag ang ginikanan, abogado, kaliwat na abogado na huwis, usually sa mga anak, naagi mo sunod na diha nga mahimong abogado po, mahimong huwis, mahimong piskal. Masunod sa anak. Nga naman, mao may nakita nila permanente sa ilang ginikanan. Now, karon, sa ako nang gikaingon last Sunday, ang mga bata, they barely listen to us. But most of the time, they copy us. Gusto ka nga ang imong mga bata nimo magtubo sa saktong pamaagi? Buhata ang gusto nimong itudlo sa ilaha. Unsay gisultis Bible, and the word was made flesh. Unsay pasabutan and the word was made flesh. Kinahanglan, kung maghisgot ka grasya, be the grace to your children. Kung maghisgot ka love, be the love to your children. Kung maghisgot ka tabang, ayaw istorya, buhata. Ayaw sila tudlui og ayaw sila dukdukag maayo nga pamasa mo Biblia. Akit a sila nga mubasa kag Bible. Ayaw sila tudlui. Sige, yaw-yaw, pag-ampo. Pakit a sila nga nag-ampo ka. Ayaw sila dukduka sa punto nga panimba mo. Pakit a sila nga musimba ka. Sa ingon ni anak nga pamaagi mga igsoon, unsay ilang nakita nimo pirmi, maabot ang panahon, sundon gyud na nila. Ngano man, ako mo na akong gidak-an. 4 years old pa ko, 5, bakit anak ko na akong lula, lulo, inahan, mamig, daddy, at tungo na nga mag-ampo. Akit anak ko pirmi nga nagtuon sa Bible, nagbasa, nagwali. Kaduhas usa ka semana, dalhon ko ni lulo Bible study. Maminaw lang mi nila, anaw lang, igaladala lang mi. Tanaw lang mi nila. Diniabot ang panahon mga iso, nasunod yun ako ilang ibuhan. Naaman ang tayo relasyon sa Ginoo. Kini siya, kini, dili ni. When we talk about relationship with God, si Eli, naa siya relationships Ginoo. Pero ang problema lang, naikuwang. Naa siya relationships Ginoo, pari siya, ang iyang pagkapari, nasunod siyang anak. Pero ang iyang mga anak, kurap. Kabaw mo kung sa corruption sa mga anak? O ni ay, unay mo adto sa templo, muhalad og baka. Paghalad og baka, muli mo ito ni halad. Uy, dili ito tiwasong sunog. Uy! Kung sa ato patong panahon, pag panglakaw nas ni halad, nagpahalad, pag panglakaw nas ni halad, brad, butang itong tuyo kamay, brad, pag andam nagsasawan, ayaw na tiwasong sunog, kaya ako nagkaunong. Unya ang mga babae nga mo adto dito nga mo halad nga siksi kayo giuyab sa mga anak ni Eli. Pasilan, hallelujah, praise the Lord. Giuyab sa Biblia. May gani giuyab, dapat mong gani kaso din rin, girit sa mga anak ni Eli.
Unya ang mga halad, mga iksyon, gikuha kay gihimong sinugba. Dili na to halad, kaya waman maupos, waman maugdaw. Sinugba na to. Kurap kay Enoch, anak, grabing kurapa yun. Iko, nasunod nila ang pagkapari silang amahan, pero ang relasyon sa Dios sa ilang amahan, wala nila kasunod. Nga no, mana? Padayon ta. Bawa mo kung sa sipiat ni Eli? Eli was not proactive and failed to point them to God. Eli was not intentional nga ma-model niya iyang relationship sa Ginoo nga makateach siya sa iyang mga anak o spiritual truth. Eli failed to raise Pinehas and Hophni to become godly children. Kibaw mo kung sa problema ni Eli, Eli was not proactive. What do you mean by proactive? He did not take the initiative to teach his children intentionally. Usbon ako. He did not take the initiative to teach his children intentionally. Unsay text nga itong gibasa last Sunday, nga akong gi-expound sa inyo, it should be nga ang mother o father intentional siya sa pagtudlo sa iyang mga bata. What do you mean by intentional? Kini, what do you mean by intentional na pagtudlo nimo sa imong mga bata nimo? Mama o papa, intentional is ang imong pagtudlo nila kinahanglan na kay agenda sa imong huna-huna. Na kay agenda sa imong kasing-kasing, na kay intention sa imong huna-huna nga kining akong gibuhatron, nagtudlo ko sa akong anak. Unya ang pagtudlo nimo sa imong anak? Ang pagtudlo nimo sa imong anak? Kiba mo unsa? Unsa gusto nimo itudlo nila? Buhaton nimo. Unay pasabot na kung intentional. So, pasabot pa, la, pasabton pag kita mo maayo. Every time ka na ibuhaton sa imong bata, kinahanglan naa kay intention nga nag-impart ka sa ilahag makatunan. Nakuha po niyo? Na kay i-impart sa ilaha nga makatunan nila. Dili kay tira pasagad lang ta. Hello? Dili kay tira pasagad lang ta. Anak ni mo, pakyas. Reflection na sa kapakyasan po sa ginikanan. Ang ginikanan, nindot o tinguha. Pero ang problema lang, wala ma-upgrade sa ilang pamaagi pag-raise up sa ilang mga bata. Pero, naapoy exception. Kaya naamog yung mga bata nga mo excel, mga igsoon. Naitaas-taas nga, gracias, Ginoo nga. Nakaingon ka nga. Kanang ginikanana, no? Grabe yung yun ang pagkapalahubog ng ilang amahan. Pero ang tanang anak, Diyos nun kayo. Naamay mga inanang akaso. Nakuha na ilhan nga ginikanan, wag yung klarong amahan. Wag yung mamodel o insakto ang pulong sa Ginoo. Pero ang anak, godly puros. Pero akong point ganina, nga nun iingon ko nga, kinahanglan ang imong pagtudlo, isip inahan o gamahan, intentional, meaning to say, himuon ni mo ang pagtudlo ni mo sa imong mga bata na lifestyle. Ayaw kawa sa imuhang tima sa imong nahuna, nga caretaker ako aning bata, caregiver ako aning bata, gisalig ni sa Dios ako ah, to raise up godly children. Ayaw yung kalimut, anak. Okay, padayon ta. Question. How do we raise godly children? Mauni, pangutan na ron. How do we raise godly children? Simple kayo. Kung nakadungog mo swali ato na yung Domingo, di gano'ng maglisod. How do we raise godly children? Tubago na ko sa tema nga ako nahatag last Sunday. By captivating the heart of the family to Christ. By influencing the heart of the family to Christ. Question number two. How do we captivate or influence the heart of the family to Christ? Paspasan na ito ha. Question number two. How do we captivate the heart of the family to Christ? Answer. Mauni tubag. By parenting from a spiritual perspective. Usbon ako. By parenting from a spiritual perspective. Meaning, parenting with wisdom from God. Okay, usbon ako. Parenting with wisdom from God, it is called godly parenting. Godly parenting. Now, unsa may pasabot ani? Mauni siya pasabot ani. It is about raising godly children. Helping family members attain true and genuine success in life with a balanced IQ, EQ,
and most of all, very high SQ. Sabot mo sa ng SQ. Raising godly children with a balanced IQ, EQ, and SQ. Kamo mo unsa ng IQ? Saro na masagwat akibaw kung sa IQ. Intelligence quotient. Emotional. EQ is emotional quotient. SQ, spiritual quotient. Mao na siya. So kinahanglan, mabalansin na sa tulo. Ano man? Question. What is SQ? Tubag. Spiritual quotient. Meaning, our parenting style. Tubag ha. Mao ni siya ang pasabutan ni SQ. Our parenting style should be spiritual, based on the value of Christ's spirit nature, not carnal, based on the value of good and evil. But, unsa man, should be of godly love and not abuse. Question, mao ni pangutana na po. How do we parent our children from a spiritual perspective? Malikon ako. How do we parent our children from a spiritual perspective? Balik kong ablis yung Bible, Deuteronomy chapter 6, verse 5. Kaya kung basahon na, balik kong basa sa Bisaya before na kong basahon sa English. Pwede kong basa sa Bisaya? Nee, ilahos lang sa 7. Pwede kong basa, Brad. O, gigugmaon mo. Gigugmaon mo si Juba na imong Diyos sa bugkos mong kasing-kasing o sa bugkos mong kalat o sa bugkos mong taho. O, kining mga pulunga nagsugok ko ni ining adlawa pagkapaibabaw sa imong kasing-kasing. Huwag igatulo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak o magasulti ka may tungod ini sa magalingkod ikaw sa imong balay o sa magalakaw ikaw sa dalan o sa imong paghigda o sa imong pagbangon. Okay, diha lang ha. Verse 5, akong basahon. Verse 5 lang akong basahon niya ha. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thine might. Higugmaon ni mo ang Dios sa tibok ni mong kasing-kasing, kalag, o kusog. Verse 5 na. Higugmaon ni mo ang Dios. Sugo na siya ha. Sugo. Nay, versikulo din is Biblia nga nagsulti nga kung wa ka mahigugma sa Dios, nagpuyo kas kinabuhi nga pagkatinunglo. Nagsulti sa Biblia, naya, palihog kong tanaw sa inyong kwan. Ihatag ko na nga verse next Sunday na, diretso lang ta karon. Pero akong point diri is mauni. You shall love the Lord thy God with all your saman, heart, soul, and might. Okay, karon. Pag abot sa verse 7, gisugo ka sa paghigugma sa Dios, sa tibok ni mong kasing-kasing, kalag o kusog sa verse 5. Pag abot sa 7, gisugo ka pagtudlo sa imong mga bata diligently. Ang pagtudlo sa mga bata diligently sa verse 7, mga igsoon, kung imo nang tanaw ng verse 7, it should be nga ang imong pagtudlo sa bata lifestyle karon. Concern tas pagtudlo sa bata. Concern kita to raise up, to train the children. Concern kita, pero ang problema lang, na-violate na to ang number 5. Unsa man ang verse 5? Higugmaon ng Dios sa tibok ni mong kasing-kasing, kalag, o kusog. Nga naman, you cannot teach your children diligently
Take note ha? You cannot teach your children diligently kung unsa man. Wa ka mahigugma sa Dios. Ang question ako dire, how do we parent our children from a spiritual perspective? Number one, atong gibasa, Deuteronomy chapter 6, verse 5 up to 7. Now, gatagan ta mo sa akong spelling sa love last Sunday. How do I spell love? How do we spell love? L-O-V-E ba? No. Ako spelling sa love, kaba mo unsa? T-I-M-E. Time. Ang tinuod na higugma sa Dios, nigahin og panahon sa pag-ampo. Nigahin og panahon sa pagpuasa. Nigahin og panahon sa pagbasa sa Bible. Nigahin og panahon sa pagpamalandong. Nigahin og panahon sa pagpaminaw swali. Sa mga tao nga karnal, kining paglingkod ninyo diri ron, usik mis oras ba? Kay walay ginansya. Pero sa matas Ginoo mga igsoon, sultian ta mo. Gibayra nimo ang kamatuoran pinaagi sa imong time. Gibayra nimo wisdom ug knowledge pinaagi sa imong time. Nganong dili man ta successful sa pagtudlo nato sa mga bata o sa mga tao nga nasa palibot? Ngano man? Tungod kay kuwang tag panahon sa Dios. Kuwangan tag panahon. To be successful in teaching our children diligently, it should be ngang number 5 matuma nato. So, spiritual parenting begins only when we love God in our heart, soul, and strength. Meaning, priority of personal spiritual practice, prayer, meditation, consecration, study, and internalization of spiritual principle. Now, open your Bible, Colossians chapter 3, verse 16 to 17. Naghisgot magitag. How do we parent our children from a spiritual perspective? Palihog kong abli sa inyong Bible. Colossians chapter 3, verse 16 and 17. Now, kung basahon ha, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, and whatever you do in word or deed, do all in the name of our Lord Jesus Christ. Take note, huh? Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. How do we parent our children from a spiritual perspective? Unsa gisulti sa Bible? Let the word of Christ dwell in us richly. Let the word of God dwell in us richly. Unsa mo pag-dwell sa Word of God in us richly? Kung tayo basa-basa sa Bible. Hello? Unsa mo pag-dwell sa ato ang kinasuluran sa Word of God if we are not reading the Bible? No, sige, sulti ni Paul, let the Word of Christ dwell in us richly in all wisdom. And whatever you do, unsa imong buhaton, or did, do all in the name. Name, unsa man ang name? Nature, character, kinaiya, or do all in the name, do all in the nature of the Lord Jesus Christ. Tanani mong buhaton sa bahay, buhata sa kinaiya ni Kristo. Dili lalim, nga naman, ganahan magita mamunal. May pay padong muwali kay mamalandong pa. Pero padong gani mag-istorya sa mga bata, di yung mamalandong, kulata ritso. Sakto na. Hello? Muna, maingon ko sa mga partners, mga igsoon, kung padong kas negosyo, consecrate. Kaya diha si mo negosyo na kinahanglan, kaya diha, gitawag na to. Wisdom, para mohimo kag desisyon, para makahimo kag desisyon na di-influensya yung Espiritu sa Ginoo. Kung mag-consecrate ka, kaya padong kag Bible study, kung mag-consecrate ka, kaya padong kas negosyo, kung mag-consecrate ka, kaya padong kag wali, kanang pag-deal ni mo sa mga bata, labi na kay dagko na, kinahanglan d'yo ka mag-ampo d'yo kag maes Ginoo nga ang imong words mudot sa ilang kasing-kasing. Say, mangod, kita, ang atong pamagis mga bata, pag di kasabot, tong, dokol, wala, dito. Ang na-register atos bata,
Ah, okay ni. Pagmudako po ko. Doklon po na ko ako ang kuan, mga anak. Muna, sa ako nang gikaingon, tanang ginikanan, successful. Ano mo ingon kung successful? Depressive ang parents? Depressive po ang anak. Kusog kay mo yaw-yaw ang parents, iabot po ng panahon, ang anak nagyaw-yaw. Hilumon ang parents, iabot po ng panahon, hilumon po ng mga bata. Muna akong giingon mga isoon, na kung wak-wak ang ginikanan, wak-wak po ng anak. Mamo, kung sana? Wako mag-istorya-istorya lang niya, binuha nga. It is what we call the law of biogenesis. Kung unsa ang ginikanan, maupod ang anak. Mauna, it is very important to establish the right relationship with God. Kinahanglan, ikaw mismo, giplastar ni mong insakto ang imong relasyon sa Ginoo. Ano man, dili na ni mo malikayan. Kanang imong anak, huliwat yun na ni mo. Kung nakay kasing-kasing sa Ginoo, pasalamatin Ginoo, kay makuha gina nila. Mahimo ang successful nga ginikanan kung, hello, ang gugmas Ginoo masunod sa mga bata. Dili magay siguro ta, mahimong successful in all areas. Pero kung naa kay mabilin nga katigayunan sa imong anak, kanang gugmas sa Dios, mao gyud na pinakaimportante. Pero ay kabalaka. Amen. Di magani na nimo makit-an ron sa imong mga bata, pero pasaligan ti ka, by the time mawa ka, katutanang gibuhat sa ilang inahan ug amahan, ilang tumbuhaton. Oh, nay mga bata nga ako na ilhan mga igsoon nga sana pa ilang ginikanan, nagsigilang pabadlong, naghilak na lang ang inahan ug amahan. Pag-lip up nila sa Ginoo. Pero kutob sa gibuhat sa ilang inahan ug amahan, sa diyang awa na ang ilang amahan ug inahan nang tinundo sa ilang relasyon sa Ginoo. Oh, ako ni mga igsoon. Kini nga akong gitudlo ron, dili lang kay ni applicable. Dili lang ni siya applicable sa mga bata ninyo, kundili sa mga tao nga gipangmentura na to, kung kinsa to gusto nimong mausab diha sa Ginoo. Sa bata pa, we change behavior by force and intimidation. Ay, yung mong kalimutan na ha? We try to change behavior through force and intimidation. Gikinahanglan man na sa bata pa. Imong yun na silang hudlaton, panagsa. Pero kung tong-tong na nag 14, 15, 16, 17, gamita ang imong pamaagi through force and intimidation. Di man ganin na mo sukol, pero tigo muna sa sod. Mabot panahon na na. Pagtanaw nilang huyang na imong tuhod, pikha na ka ng istorya ang limaw. Ano man, gibalik lang nila sa imuha ang imong gihatag sa ilaha. What you saw, you will always reap. Ano man, by the time mo tungtong na nag-kinsi, 16, 17, 18, dili na force and intimidation ang pamaagi niya. May-may. May-may na ang pamaagi. May-maya ni mo. Higugmao ni mo. Tuktuko na ni mong kaluoy sa ilang kasing-kasing. Dong, kung di ka maminaw, mag-antos na yung kasi mong kinabuhi. Sige, ay kakabalaka. Di ka kasabaan. Kunti, anong di ka? Namunay consequence, mamunay mo buhaton. Kung kini mo buhaton, mauni resulta sunahan. Kung kini mo buhaton, mauni resulta imong kinabuhi sunahan. Kung buhaton ni mong nasunga, mauni dangatan ni mo. May-may na ba? Wala po niyo may zone. Let the word of Christ dwell in us richly. Pala kung basa yung Bible, Matthew 7, verse 24 and 25. Matthew chapter 7 verses 24 and 25. Okay. Mibundak ang ulan o mibulog ang mga baka o minuros ang mga hangin o mihapak ni atong balaya. Apan katong wala mapukan, kay natukod man ibabaw sa bato. 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15.
1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15. Palihog kong basa. Now, ay mo kalimuta. Ang atong question is, how do we parent our children from a spiritual perspective? Number one na tuntubag is, spiritual parenting begins only when we love God in our heart, soul, and strength. Asa makita? Deuteronomy chapter 5 verse, chapter 6 verse 5. Key to effective and godly parenting. Number one, Colossians chapter 3 verses 16 and 17. Okay, karon palihog kong basa 1 Corinthians chapter 3 verse 13 to 15. Kaya wala na ilangin o kukuranan na ikapahimutang pa inibisan kinsa gawas ikapahimutang na maof si Jesus Kristo. Karon kung sa ibabaw ni ining maong patukuranan at dunay magabalay o bulawan o salapi o mga bato na hamili o kahoy o kugon o dagami. Ang binuhatan sa matag usa makita raon niya kay ang adlaw sa hukom baga padayagman unya iini sanglit katong adlaw iga padayagman pinaagi sa kalayo ug ang maong kalayo mao ang mag asulay sa binuhatan sa matag usa. Okay, akong basahon sa Matthew chapter 7 verse 24-25 ba? Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock, and the rain descended, and the floods came, and the wind blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. Ang balay nga natukod sa bato, pag maabtag bagyo, di gyod, ma, unsa man, guba. 1 Corinthians chapter 3, verse 11 to 15. For other foundation can no man lay that is laid, which is Jesus Christ. So if any man build upon this foundation, gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire. Okay. Unsa explanation? Mauni siya. When life's trial and tragedies hit, financial, health relationship, will we, our family, children, stand and survive and evolve, or do we fall to the ground because we have not founded our life on the rock? Kinsa man ing rock? It's Christ. Unsa exposition ani? Unsa explanation ani? Tan-awa yung maayo o unsa imong gipanday sa imong kinabuhi ron. Ang pundasyon mao si Kristo. Matthew 7, 24 and 25, kung nagtukod kag balay nga wala nimo gipatong sa bato nga mao si Kristo, kung nagtukod kag balay nga wala nimo gipatong sa balay nga mao si Kristo nga mao ang bato, ini abot sa bagyo sinaboy guba gina balaya. 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15, ang pundasyon si Kristo. Nagtukod mo kag balay, pero ang imong gibutang ubot, kawayan, kahoy, uguban pa. Pag-abot sa kayos kinabuhi, bungkag. Muna mga igsoon, unsa may lesson, ani, practical lesson, ani, mauni siya. Kung hutdo nimo ang imong panahon sa negosyo, hutdo nimo imong panahon sa trabaho, hutdo nimo imong panahon sa lakwatsa, ayaw yung i-blame ang Ginoo kapag pag-abot sa testings kinabuhi, trials kinabuhi. Kung kanang imong gipundaron, mawa. Everything that we build, usbon ako, everything that we build will be revealed by fire. Tanan imong gitukod, mapadayag, pinagis kayo. So kung wa nimo tagaay priority ang imong relations Ginoo, inikabots pagsulay, tumpag yun ang imong gibuhat. Kuha mo niyo mga isoon. Tanan ni mong gipundar. Gihurot ni mo imong panahon sa negosyo. Gipurhurot ni mo imong panahon sa trabaho. Gipurhurot ni mo imong panahon diha. Pag-abot sa panahon, bungkag. Nga naman. Huwag man ni mo gibutang ang imong balay sa bato.
Naana po'y bato, ang imo pong gitukod, kahoy man po, de pag-abot kayo, sunog. Dili ni pagkunde mga isuna, kundili pagpamata ni nato, natagaan na itong priority, ang atong relasyon sino, labi na ang atong gugma sa Dios. Okay, padayon ta? Number two, unsay tubag dako sa pangutana, how do we parent our children from a spiritual perspective? Nagsugod na sa itong gugma sa Dios. Number one. Number two, apply it in all wisdom. Nga naman, ang pagdala sa mga bata rong panahon na kinahanglan yung kag-wisdom. Kaniadtong panahon. Kaniadtong panahon. O salang kasinggit sa kong amahan, kurog kami. Pero ang mga bata rong, mangugat na lang ka. Ika na lang mukurog. Nga naman, kaya wag yun sila mukurog. Na ako'y kaila mga igsoon nga naingon yun siya, Pastor, akong anak, Pastor, wala ko eskwela, gikulatan akong may bunal. Dito yung ko nakamata, Pastor, gikulatan akong may bunal. Hala, Pastor, kaya di magyun mo eskwela, gusto na malampun mamatay, huwag gibunalan ako. Naingon na malampun hinoon, patya na lang ko ba? Para malipay mo, patya na lang ko. Allah, suicidal naman. Suicidal na. Pertig yung gaya, nakabantay siya. Every time siya mangisog, mukaging o mayo, mukahi. Ngayon nakatudlo niya, gingnan siya higugmaa. Kanya, labing-labing nga. Ngayon, busugo kanya pamaraygi. Na pagpamarahit niya mga iksuon. Paglabing-labing niya, ito ang bata. Sa ito pa, ang gulata mga iksuon, dilipitipos sa ng panahon. Kaya na yung mga bata mga iksuon, na kung imong labing-labigon, ito. Ha? Ako question niyo rin, kung sa may environment, kaya imong ipadakas mga bata? Gugma or abuse? Gugma or verbal, emotional o physical abuse? Kung sumay, gugma ilang environment or abuse? Ay kalimot, God is love. Kung ay verbal abuse, ay emotional abuse, ay physical abuse, do you think na ang Ginoo? Wow, eh. Wala ang Ginoo niya. Puno ba tingala, karun na bang panahon na kasagaran na ba sa mga bata noon ron? Daghan kayo naghikog. Sa studies, Runa, daghan kayo naghikog. Muna, miingon din yung Bible, let the word of Christ dwell in you richly. Yung unsa man. Unsa may di-follow up sultitos. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Nga naman, kung nagkinahanglan kag wisdom sa pag-deal sa ibang mga problema, to raise up godly children. Ayaw na patakae. Nagkinahanglan tag wisdom sa Ginoo diha. Hello, inay mo tapat. Nagkinahanglan tag wisdom sa Ginoo. Labi nagdagko na. Na, samot. Nagkinahanglan tag wisdom sa Ginoo. Kaya di naman ang mahadlok ng magsitsitan. Ha? Sitsiti na. Sa dagko pa. Pagkabantayan na nila, piang na imong tuhod. Ah, diha ka. Apply it in all wisdom. Now, ayaw kalimot that wisdom is, unsa man yung wisdom? Knowledge properly applied. Posbon ako, unsa man yung wisdom? Knowledge properly applied. Yung problema ni Riron, kawa man kay knowledge. Unsa man yung sultis Bible? My people perish for lack of knowledge. Hosea chapter 4 verse 6. Okay, number three. Number two, ha, apply in all wisdom. Number three, whatever we do in word or deed has to be done in the name, nature, and character of Christ. Unsay imong gisulti, unsay imong gibuhat sa suod balay, do it in the nature and character of Christ. See to it, nga ang pasensya,
pagtuo, paglaom, gugma, imong napadayag. Wala lang nimo gisulti. Ngano man, sa ako nang gikaingon sa makadaghan. People that surrounds us, even children, they don't hear what we say. They only, unsa man? They don't hear what we say. Ngano man? Because what we do and who we are shriek so loud. Unsay imong gibuhat o kinsa ka makabungol, pero unsay imong gisulti, di sila kadungog. Hayo kalimot ana. So unsa may pinaka-epektibo diri? Unsay pinaka-epektibo diri? Unsay gusto nimong itudlo sa imong bata, kinahanglan tan-aw nimo, ganaan nimo. O ingon ka sa imong mga bata, higugbaan Dios. Isog kay ka. Unig tanaw bata sa imo ha, wala ang gugma sa Dios sa imo ha. Ah, si mama double standard. Ang pinaka-effective yun na pagtudlo sa mga bata, mga ison, is by example. Pinaagis binuhatan sa sinikalan. Okay? We can only teach our children what we are. Ang imo rin yung matudlo sa imong mga anak, no? Kung kinsa ka, muna mo ingon ko, successful ang tanang ginikanan. On the basis of, unsa man, the law of biogenesis. Successful ang ginikanan. Mauna, nganong, why is it that, ang imo na raise up dysfunctional children man, why is it that you were able to raise up dysfunctional children? Nganong man? Kaya ginikanan, dysfunctional man. Nganong ang imo mga anak, ungo man, ay kay ungo man ginikanan. Nganong abusado man ang mga anak, kaya abusado man ang ginikanan. Alangan man o ang iring mga anak o iro. Hello? Munayin ko, we can only teach what we are. We impart to them our way of life. Take note up. We impart to them our way of life, culture, and tradition. Do we preach and talk of love all the time? Dili na sayo. But love must be made manifest in us. That is the word made flesh in us. We do not only speak love, we become love itself to our family to influence or captivate their hearts to God. Meaning, love is a spiritual environment. Abuse also is a spiritual environment, a satanic environment ruled by the carnal mind who is Satan himself. Now, question number two, what is the environment of your child now in growing up? Spiritual or satanic, godly or carnal? To be continued next Sunday, manindog ta alas pagtapos. Amen.